si Jesus, kapatid, mahal ka niya. Nahulog sa pagdayi, kanimo lang. Nahulog sa pagdayi, kanimo lang. 95.3 FM. 95.3. Adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandling. Pagpantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kamalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan, buntag ka natong tanan may sol. Mahal ang atong oras sa nasing ko na yun may nga sayo nga kabuntagon rasing po nanining adalaw ng Merkulis pizza 15 na sa Enero. Tunga-tunga na yun sa Enero iksoon nining bulan na pizza 15 o niya nining 2025. O gano'n na po yung mga pangitabo na pizza ko doon na po yung mga trahedya sunog niya po nagsuot muna nga nining pag-entrance yun sa January halos sunog mga pangita po nagsuot. Wala pa makuman ang Enero o nga pa sa Enero o atong makita ang nagkalain-lain mga kalamidad, trahedya, lutang at disaster, mga pagpahimangno o mga pagpahinungdo na dili kaya natong hatidon ang Diyos. Introduction pa itong naitagal sa Los Angeles. Hinugdumi, matag mensahe, matag pulong na makahatag pagpanamas-tamas sa Ginoo mamoy magbuhat sa langit sa iyo o sa tanang butang ilabi na ang atong kinabuhi hindi pwede iksoon natong hagidon ng Diyos. Sa ngalan sa labing halagdon nga Diyos sa tingkoppersa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Magasanol, ani ano sa inyo nga ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulod sa pagwali o pagpaakit sa mensahe sa Ginoo pinagi sa balang kasulatan Pastor Sampre Candelario pagpaabot o mapulogon ng mga mensahe ng mga tao ilabi na si tinabuhin ni Pastor Renato Saison ikan gayon sa Basay pasok makadaligyan ko kadiotiha kaya naman ko'y tuyo sa bayuan alam diha sa civil registrar para sa certification sa akong magulang. Kanya dili lang ko mo sa ako kano sa Pastor Renato Saison kaya ko nang itry o pasa sa plus drive ang mga music or mga ipang-install ni Pastor K. sa Scientific 95.3 araw na to sa matry yung transfer diha sa imong laptop na reformat exon video layo-layo mangun ang ilang ka Pastor K
tingali mag-eksulan kasi natulas sa mga ako na mahatagan o panahon eksul. Salamat sa Ginoo sa tanang nga naminaw sa CNFM 95.3 kanunay nga nagasunod na ining atong programa sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bai City, labaw sa tanan sa kabukiran sa Bayawan City. Una nga wala pa na ako giretrieve ang ako nga usap na account diri sa computer tungod kay dunay gusto nga muhak. Una nga ako lang yun pasagdan mo sa kay mas daghan man siya o listener o mga viewer o follower sa ako nga usa nga account kay mamatoy karaan una na ako nga account gamit mga kaisunan. Muning mga hacker maigsuon kung paminaw nila na video ang imong account daghan kay mga higala amo po na ilaha nga Salomon igsuon o gamito ng imong account. Pero salamat sa Ginoo nga mga teknolohiya karon sa labi na sa Facebook ila dayon i-control ang imong nga account sila may magbuot igsuon. Salamat sa Ginoo na mensahe si Pastor Renato Saison. Salamat Pastor way sabayan no kay Ginoo ato pasalamatan kay kining atong trabaho dinhi sa kalibutan isip malagyan sa Ginoo igo ra gyud ang kitiyanan ani igsoon. Igo ra gyud ang isaligan ini ang atong buluhaton, ang atong mabuhat aron mahimaya ang Ginoo. Ang pagtuman lang yun, ang kinasingkasi nga pagtuman, ang kinasingkasi nga pagsugo matod pa sa pasiaw nga igsoon bahalag bungot basta kay musugot lang yun. Kay kinsa may nahimutan sa usa ka anak nga nagpabulbol unya ning sugot ug katong ning ingon nga sige pa wato pos uman ako kay ko pero wa gani ko adto bisag usa ka lugas na lamang sangkot nga kay ning ibot igsoon wa gyud ako kay ko sige okay kayo pero ting okay ha wa magyud nagpatimaw igsoon mag-ampot ang mga kaigsuonan. Labing gamahanan o may kumaon ka nga Diyos Amahan. Ikaw ang tinugdan o tubaran sa among kinabuhi o ikaw ang tinugdan usab sa panalangin nga imong ihatag ka na mo Ama. Labaw sa tanan ang among gininhawa, puso nga imong ipagamit ka na mo, igo lang yun kami nga imong ipahawlang ninyo Diyos. Mga butang, mga profesyon, tanan nga naa sa among kinabuhi karon. Salamat o Diyos sa dakong pagsalig o paghatag ka na mong dakong pagor sa kalibutan among ipuyan. O salamat o Diyos nga padayon kang nagtipig, padayon kang nag-atiman, padayon kang nag-amuma, padayon kang nag-supply sa among mga panginanglan. Labaw sa tanan sa pagmintinar dinhi sa CNFM 95.3 o sa tanan among makaigsunan usab dinhi sa Balog o dapit sa Pilipigan pinanguluhan ni Pastora Efrain Captura o diha sa dapit sa Kasagangkan Pastor Nonoy Arias, Pastor Arnolfo Villagantol o sa tanang mga katawhan diya sa mao nga dapit Lord. Ikaw magapanalangin, mag-supply ka sa tanan nilang mga panginanglan sa mag-iigsunan dapit sa Kangkwi, sa mga Ilay family, Brother Mario Ilig, Sister Roslyn, uban sila mga anak o sa tanan na mo mag-iigsunan kung na nagapugas o mga katawhan sa salapianon nga bahin, mga pamuhima, mga pagpananon, tanan o Diyos ay declare blessing sa matagusan nilang mga kinabuhi. Ikaw mag-abli sa imong panalangin na walay igong karangan di ato matinud-anon nga nagpugas sa imong kubos karagan labaw sa tanan sa pagpadayon, sa pagpaluyo o pagsuporta sa mga bulaton nga imong gisamang kanamo. Salamat o Diyos sa pamasa mong tulong ka mga anak sa akong ugangan, sa akong wife karon na nasa Saudi Arabia. Ikaw sa mga panalangin o Diyos kung ikaw magapanalipon o magatipig kanunay sa imong pagkamayon. Bisan pa man sa mong station manager Reverend Gideon Canelario na naakaroon sa sitio Kalugtugan sa mga plano o Diyos sa pagkausada na alagyan kanimo ang kadaugan kalapusan labaw sa tanan o Diyos kung mga pag-ampo na kanimo na padayon ang imong mga pamaagi na walay pagkapuwas o Diyos. Salamat o Diyos, inigtak na o dapit sa kapuntagon nga imong yatag ka na mo nining tunga-tunga sa bulan sa Enero nga kami imong ipanaligdan o iproteksyonan sa naglaing-laing mga trahedya sa naglaing-laing mga nasod o sa tamang kanang kapagpailan na dili nimo
nga dili kaya kontrolon ang imuhang pagkamaayo sa akong kinabuhi, Ama. Salamat o Dios nga diinang imuhang pagkamaayo kanunay magubang ka mo, Ama. Salamat o Dios isa pa man sa among mga panginahanglan o sa malabot ng thanksgiving nining mga dapit. Ikaw o Dios magtagpo, magsupply sa mga panginahanglan nining ikaduhang pagpasalamat nining mao nga dapit, Lord. Salamat o Dios sa tanang mga igsunan nga kanunay nga nagpaluyo o kanunay ready sa suporta o pagtinambayo ngay sa mga buluhaton nga imong gisamon kanamo, Lord. Ang tanan namong gihimo, ang tanan namong gibuhat walay bisan usa na nasaligdan sa imong mga panglantaw. Ining tanan o Dios dayag dayon sa imong mga mata. Salamat o Dios ang ako o Dios magapaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Kaalam ay balong nga langit nun, imong ibubo sa akong kinabuhit ko, pero ako arang mahimo, pero ikaw sa akong kinabuhi man. Isa pa mas kinabuhi ni Pastor Renato sa ison, o sa iyong pamilya, ikaw sa mga panalangin, o mag-supply ka sa tanan nila mga paminangan. Labaw sa tanan sa Shine FM 95.3 sa 95.9 sa maong nga dapit nga imong gipiyang siyang kinabuhi, uban sa iyong pamilya, uban sa ministry nga imong gipiyal kanimo amahan. Panalangin ni siya, tagbuasap siya sa iyong mga panginahanglan, bisan pa man sa among General Station Manager Reverend Tim Ryan Makasaol, uban sa iyang pamilya, uban sa mga katawhan nga imong gipiyal kanimo amahan. Salamat o Diyos, nilitang na ang dapat sa kabuntagon, samtang kami o Diyos magapadayon sa gibuhaton nga imong gisamon kanamo. Kaalam kay balong nga langit nun, imong ibubo kanunay kanamo, labaw sa tanan sa imong mga ngalan. Salamat o Diyos, lumog himaya, nanalagod kanimo ang tanan, pinagisangalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan Mangingon. Amen o Amen. Okay, salamat sa Ginoo maigsuon. Padayon ta sa ato nga mga buluhaton dinhi sa pagpaambit sa mensahe sa atong Ginoo. Tungod kay mao man ni pinaka-importante kanato igsuon nga masayran nato kining ato ang kinabuhi. Ang ato karon nga topic maigsoon barod, hulam. Ana ganing hulam dili na hatag. Amen ba? Kay kanang hulam lahi ng hatag. Kay kanang hatag wa na kay nabili kay imo gihatag ang para nimo. Hello. Kundo na kay kaalam kay balo dinis kalibutan, pwede niya nimong paambit o i-share sa uban pero dili na nimo ikahatag. Mao nga ang imong nga profesyon, ang imong edukasyon sa kalibutan, di ko na nimo ikahatag. Imatod pa sa mensahe nga hangtod na sa imuhang katapusan sa kinabuhi. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod. Good morning Pastor, og sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa, dalaygon ang Dios sa kanunay. Niyang pag-atiman kanato request kog song awit sa kagawasan by MJ Flores. Salamat Pastor, o God bless you. Always. Ako ning i-play ang imo nga request Ma'am Norberta Yutratsi before ko mo paambit sa mensahe sa atong Ginoo, awit sa kagawasan by MJ Flores. Imong request Ma'am Norberta Yutratsi, awit sa kagawasan MJ Flores.
Salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako naagit ay kagawasan. Diha sa pagkatao ni Jesus, ang tao gihatagan ng pagdesisyon kung saan yung pagpamanagat ang Diyos. Mao nga kung makontrol ta sa ato ang trabaho sa kalibutan, wala tay kagawasan. Ini nga. Kung ang atong kaptangan maunay mahimo na itong makontrol sa bulaton nga dili ta kabuhat para sa Ginoo, maunay mahimo na itong Diyos sa itong kinabuhi sa kalibutan. Negosyo, sakyanan, mga butang, profesyon, tanan. Mensahe sa Dios natasik na nato. Labaw sa tanan sa atong mensahe karon nga ulam baron. Ang ato nga tema, our life is borrowed from God, and everything we own is a loan from Him. Maghisgod gani taglon lain-lain kooperatiba na agi na isay porsyento na 20%, na 10%, na 5%, depende sa kooperatiba na imong gilunan. Bakong ang tanang buta dinis kalibutan, ayaw na siya imo ang Diyos-Diyos. Trabaho, negosyo, sakyanan, kay maunay mo taray sa kong palaglagan palimon sa inferno. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City. Wala nga ang akong usang account, wala pa na ako ma-retrieve, kaya na ay gusto mo gamit sa maong usang account. So sa kinabuhi ni Brother Rain Dunay from Davao City, ano na sa mensahe. So good morning po, good morning Pastor, good morning sa mga Dunay Ray family. Kung dalaygon ang Diyos, hindi ko matunga sa Enero atong imagino sa 15 nas Enero. Grabe naman, pagkapaspas sa oras, pagkapaspas sa panahon, eksoon. Muna nga usa sa atong sekretary sa CIT department, kahapong adlaw lagi pangutana ko kung kanos ako mag-final exam. Kay karong Biyernes eksoon amo namang ipasa among mga grado para makapa-enroll ang mga estudyante sa second semester. Double time din mga eksoon. Trabaho na to sa eskwela, trabaho sa kabukiran, trabaho sa ministry, trabaho sa katilingban. Kutob sa itong makaya, atong buhaton mo ba ng kapang sa Diyos? E maumanay atong papel inis kalibutan. Ikaw o ako, nakalain-lain man nga hanay sa kinabuhi. Ang importante, ato lang yung i-enjoy. Labaw sa tanan, kining tanan ipahulam ng Diyos Ginoo. Ikaw o ako, tanan nga trabaho, asa man taron na asahin, asa man ang ihanay sa Dios sa atong kinabuhi, magaan man, masayon man, mas lindot man, mas bukat man, apan hinumdumi, ikaw o ako, idealan lamang sa Ginoo niya. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Paps Dilo Mingito Garcis from Lapu-Lapu, Cebu City. Good morning, Pastor Sam Romano Candelario, dalaygon ang Diyos na nagwasal sa taong programa. Hinumduman nato paigsuon ang atong tema karon, medyo taas-taas ang ato na tema, ang ato na topic, baro with ED. Pero maingon kang baro, pwedeng dili, pwedeng wala na hitabo or na hitabo. Kay moingon man ka nga muhulang na ekonomiya. Pero moingon gani kang muhulang, wala pa na nimo mabuhat. Pero moingon gani kang baro,
nahulam na namin mo. Hello. Ang Biblia nag-illustrate ng atong kinabuhi sama sa usa ka loan gikan sa Dios. Ang ato nga tema mga igsoon, our life is borrowed from God and everything we own is a loan from Him. Ining tanang butang atong nakutan dinis kalibutan usa ni siya kalon gikan usab kaniya. Ining atong kinabuhi ginhawa usa sa kalon gikan sa Dios. Ang pangutana unsa may dapat atong buhaton. Kining atong lawas hinumduman nato templo ni Ginoo. Kay templo man ni Ginoo dapat di nato ni abusaran. Dili nato ni panamas-tamasan. Kay gibuhat ka sa Dios nga sama sa iyang dagway. Magbuhat unta ang tao sama sa iyang gibuhat. Si Jesus na anak sa Dios nga gipadalas kalibutan, walay napasa diya sa balang kasulatan na bisan gamay nga porsyon sa pagpakasala wa guna niya mabuhat. Saan mo dinudaanan ka sa mga pulong mo, mga Mao nga sa atong kinabuhi sa kalibutan igsoon, dapat kanunay natong ablihan ang atong mga panghuna-una. Dili nato kanunay i-close sa unsa nato madungog sa palibot mausa kay atong sundon. Hello. Kung unsay mo inganyo na to, kinsay mo inganyo na to, hala sunod. Wala ba tayo kaugalingon nga desisyon sa atong kinabuhi? Kung ikaw o ako nagtuon kas pulong sa Ginoo, dili ka basta-basta maigsoon nga mainganyo. Na naman kay Giya, ang pulong sa Dios maumanay mo mahimo na itong manubila sa kalibutan kamintras buhin pa ta. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea sa Banal Amante. Good morning Pastor, good morning usab diya sa Tanay City. Ako lang yun nga ikadasig igsoon sa matagusan ang pinga na to ang panahon matagbutlog sa itong kinabuhi. Labaw sa tanan, ining atong pisikal nga bahin. Dili na to ni hugaw-hugawan. Dili na to ni abusaran. Dili ta mo ingon mga igsoon nga, murag yapon Pastor, mamatay rag yapon ta, munang magbisyo ako. Sa panahon sa imong kamatayon, nakahibalo makakasa ka pa ingon. Mao nga ikaw o ako dapat mahibaluta kung unsay tumong kong katuyuan nganong gipakataw tas kalibutan. O kinsay ka pakataw nato. Kung kinsay nagpakataw ka nato, dapat maunay atong lubhan. Si kinsa man ang nagsakripisyo nato, naghatod ka nato maayong pagtulunan sa kinabuhi, dapat maunay atong tuuhan. Kaysa mga tao, mga kaigsunan kung Ginoo nga wa gani ka kailan bisan kanusa. Mauganik diha sa simbahan, ang mga leader sa simbahan, mga pastor sa simbahan, mga elder sa simbahan, dapat kapalukan mo ilang og sikinsa sila, og sikinsa ikaw o ako atong pangan sa Panginoon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City. Kaya madali magud mga kaigsuonan ang desisyon sa tao. Kanang dali kayong butuo. Una sa kalibutan may igsoon, dali kayo tang mainggan niyo.
apan kung ikaw o ako magtuon ka sa pulong sa Ginoo, wow, dili ka basta-bastang mawat. Ano man, na naman kay Dia, ikaw may nagdalas manubila nga mao ang mensahe sa Diyos. Kinsa man na magbuot, kaya ikaw may driver, kanang imong passenger, mga hulog mo, kaya wala man na ibang kaakan mga ekso. Hello, wa man ay kahibalo sa pagdala sa manubila o sa sakyanan nga imong gimaneho. Kung ikaw driver, dapat doon na kay kahibalo kung unsaon nimo pag-drive, unsaon nimo pag-change gear, unsaon nimo pag-control kung magdulhog, mag-angaton, maglikuon, unsay dapat nimo buhaton. Dili pwede ang mga passenger may mabuot sa driver na maoy mahimong driver na hinoon. Hello, mao nga sa atong kinabuhi sa kalibutan, ulam rani sir, mga butang luni gikan sa Dios, unsa may angay na tong buhaton aron mahimaya ang tag-iya na atong gihulaman nga mao ang Ginoo, aron malipay siya, di nato siya panamas-tamasa. Hinundumi ang Los Angeles o sa kaginang ako ning girefresh na namas-tamas sa mensahe. Ang Hong Kong karon kahapon doon na po'y sunog, naglupa na pong ilang helikopter na ngapo dito sa dagat. Dinis Pilipinas igsoon, doon na to'y nag-predict usa ka magwawali aning 2025 mas grabe pang trahedya din sa Pilipinas. Duharing resultaan matinuod o dili tinuod, pero hinumdumi matinuod man o dili matinuod, hinumdumi dapat preparado ang matag usa sa bisan unsang kahimtang sitwasyon nga moabot sa 2025. Bisan na apay mo predict ug walay mo predict, kay ang balaang kasulatan musugod tag sa dili maunay mahitabo sa tibok kalibutan, dili lamang sa Pilipinas. Mao nga even sa imong kinabuhi, akong kinabuhi nga giulaman sa atong Ginoo, ampini na siya, ampini na brothers and sisters, kay time will come pawio na sa tag-iya na mao ang Diyos. Human ining tanan atong banga ang nabuhat imong sala sa imong silingan, sa imong isig katawo, sa imong isig ka magtotoo, tanan atong banga diha sa hukmanan sa Panginoon. Ingon diri sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19, kay hulang ramaning atong kinabuhi, ato ning busaran, ato ning hugaw-hugawan. Ingon ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19, ang pingi ang imuang pisikal kay templo na sa Dios. Kung ato ning hugaw-hugawan, magiyahan na kita sa paingos wa hinungdan, ug wa tay baruganan ato bangan sa Ginoo. Mao nga sa diha nga ang tao makadungog mensahe nga sakit. Si pastora day pasaminlan, naluya maguko. Ganong naluya mga sister, naluya maguko kay naigo ko nung Domingo. Ganong naigo masab ka, mao na'y pangutana. Kung mangutana ta sa atong kaugalingon nga naigo ta sa mensahe Ginoo, mangutana sab ko nganong naigo man. Pero sa to pa na kay sakit, sakit diha sa espirituhanong nga bahid. Hinumdumi ang doktor wala bang kinahanglan masakiton,
o dili ang masakiton nagkinahanglan sa physician. Ikaw o ako ang doktor nato mao ang Ginoo. Labaw sa tanan diha sa espirituhanon nga bahin. O ang magpahinumdum iyang mensahe, dili among mensahe. Mensahe nga budlot sa imong kasing-kasing kahiladman, muusi sa among examen sa imong kinasuluran sa imong kasing-kasing una-una sa nabutan. Mao nga nin katapusang panahon, even ang atong kinabuhi naglatay sa usa ka lanot nga lugas. Atong basahon ang unang Korinto Ekson. Kung ano na mo'y Biblia, unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 19. Ato ba ning hugaw-hugawan? E kining atong kinabuhi, lun ramanis Ginoo. Gihulam ramaning maigsoon. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario, maayong buntag pastor. Dalay kon ang Dios sa inyong kinabuhi nga nagpadayon sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako do na kay pakigsaan sa Dios. Tingali sa imong isigataw do na kay saan papakyas man. Pero hinumdumi ang imong pakigsaan sa Dios, dili taw ang imong gisaad. Sa panahon nga ikaw ug ako nanginahanglan sa iyong tabang, Lord, kung mahigawas ko aning akong kapobrehon, mahigawas ko sa akong balatian, mga langgan jud ko nimo. Bisa kung sa ikahintag sitwasyon Ginoo. Wow! Kay ang Diyos maluluyon man, tubagon man yun, labaw sa tanan sa mga alagad sa Diyos. Pastor, palihog Anya kini mga alagad sa Dios, kaya ro dili kasupak sa sugos Ginoo. Bahalag na ay mga pulong nga di mao, muampo lang yun ang alagad sa Ginoo. O niya kay ang muampo mga kaigsunan kay alagad sa Ginoo, dunggon magkinas Ginoo, kay nakatuman man sa sugo sa atong Ginoo. Muampo man bisag kontra, bisag nagpanamastamas, bisag nagdaot, tubagon ng Diyos Ginoo, kay mao man iyang kalipay. Igsoon ayaw kumpiyansa. Kay kining atong kinabuhi giningawa, hinulama na ba yun eh? Atong basahon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo? Kinsa man ang Espiritu? Ingon ang Juan 4:24, ang Dios Espiritu. O ang magsimba diha sa Espiritu o kamaturan nga mao ang Biblia. Amen ba? Ang atong lawas di ta mao'y nagbuot. Matod pa diri, wala ba kamo kanang minsay nga wala ba kamo sa tupa, pwede na nimong magpawala-wala ako kahibalo. Wala man ko kahibalo, pastor, na kining atong lawas templo des Ginoo. Wag ko katubog ana na sa pila na to kapangidaron kana karon igsoon wag kita kadongo, even sa social media, even sa simbahan, bisan unsang title sa simbahan o karitula. Gawas og ang simbahan nga ang ilahang Biblia dili kay na may pagtulungan karon maigsoon nga ilahang Dios si Joseph Smith. Hello, dili ran ako na i-mention kung unsa na mga titula sa simbahan. Kay ilahang Dios si Joseph Smith. Pero diyas kasulatan nga atong gitun-an, ikaw ug ako ang atong Ginoo gyud sa dili gulo Ginoo. Hello, matud ka diri, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o gihatag sa Dios kaninyo?
gihatag sa Dios kaninyo? Dili ba kamo tag-iya sa dili dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon? Hala, hulam, dili kita mao'y tag-iya sa itong kaugalingon. Kinsa mangutan at takaron aning porsyon na sa kasulatan, dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios. Grabe. Kung ang Dios may tag-iya sa atong kinabuhi, siya sa tag-iya sa tanang utang na atong naangkon. Pero kung imo na siyang angkonon nga imo hagyo na, imo nang hinaguan, imo nang sakripisyohan, hinumdumi maunay mo dalas imong kapatyasan. Apan kung makasabot kas balaang kasulatan, even ang atong kinabuhi, ang atong lawas, kalak o espiritu gikan sa atong Ginoo, dili ka akong panamas-tamas igsoon. Hello. Unsa di ay giingon diri sa balaang kasulatan, dili kamo ang tag-iya sa inyong kinabuhi, dili kamo tag-iya sa inyong lawas, kundili ang tag-iya ni ining tanan gikan sa imong lapalapa ngadtos kinatapusan buhok nimos among alimpolo, Ginoo tag-iya. Mao nga hinumdumi kung ang Dios may tag-iya sa imong kinabuhi, ang tanan nga mga butang nga imong naangkon sa kalibutan, ayaw nag-angkona kay dili na imuha. Hello. Kay kung ang kunong gani nato ning atong profesyon, mga butang, motor, sakyanan, unsa pa diha, negosyo, trabaho, hinumdumi ikaw o ako maunay mo taral ngadtos kapagyasan sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mahimo man nimong Dios kay sa adlaw nga para sa Ginoo imo mang makabar kuan mangod pastor oy yatin akong bisiha takang makukahit kong obligasyon ko, na ako'y negosyo, na ako'y sakyanan, na ako'y trabaho. Wow! Apat sa wala pa ka ni anang panahona, sa wala pa ka ni anang posisyonan, lami kay kang muluhod. Sister, brother, palayo ko kampuan eh. Pastor, pastora. Grabe naman. Unang ikaw kung ako mamalandong kanunay sikil sa taatobangan sa itong Ginoo. Kung ang dilik na pwedeng mamanamas-tamas kang mga inong tag-agtigyon mo pa ng inyong Ginoo di-adik ko musimba. Kaabra maganit ang musakit na itong tamo. Maningansam na hinuunta. Nakanang tango maigsuon, pwede raman ang ipaibot sa dentist, unya mawala raman ang kamut-ngut anak. Hinumdumi diha sa Sophonias maigsuon, walay tao nga mohilak, nga dili mohilak sa panahon sa kasubok sa atong Ginoo. Unang nahitabo sa Los Angeles, naanging ang mga inusinting mga tao, ikwaan o kaptangan apan dunay nahabilin. Usa lamang nagbaro katong nakita sa Dios nga nagmatinud-anon sa iyang atuan. Hinumduman nato sa katapusang panahon, diha gud mabalan o sikin saka atubangan sa tong Ginoo. E kung maabot ang dagkong trahedya, mabalan ra ang tao nga kulang sa pagsalig sa Dios. Mo hinay-hinay ko nagkaunlod sama ni Apostol Pedro. Kay ang mentalidad ni Apostol Pedro, ning tuo si Apostol Pedro na si Jesus niya naglakaw diya sa dagat. Ning tuo siya apan sa diha
nga nakita niya ang balod o ang hangin na padulong niya, ninghinay-hinay siya kaunlod o paingon na unta sa kalubos. Kung ikaw o ako magsaligtas atong kinaadman, magsaligtas atong kadunahan, magsaligtas atong pagka-aktor o pagka-artista, pagkakwartahan sa kalibutan, ayaw pagsalikigala kay makabsat nagyapon tas kininawa. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Amen. Ako kaning ibalik pagbasa. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu? Wow! Kaya kining atong Espiritu, kung mugulag nis atong lawas, patay ang tawo. Asa man ta paingon, di misteryo. Asa man ita ibutang anas atong balay, di manimaho ta. Ato tas mga kalabira, ikson. Munang lunay pasikaw mga kaigsunan. Kanta tong Esteban, kanta tong magsorban kaniadto. Ni atos menteryo maigsoon, wagoy dato o kadunahan. May paning akong kalabira kay muras marang-arang pas mga dato. Maura gyud pong istorya. Bisa kung saan pa na nimo balik-balik drawing. Kalabiras dato, kalabiras pobre, kalabiras na kalisod, kalabiras adunahan, maura gyud. Butagan yung zero. Bangago nagyapon ng bungo sa Tagalog pa. Pero dili sa Visayas ang bungo mga kaigsunan katumatong bulan nga dagkugulo o sa Cebu dagkugulo. You know, ikaw o ako simple makang tao, adunahan maka, uyamot maka, na makas kalisod. Pero ang imong kinabuhi diya sa pagpangalakan, imong gi-enjoy. Wow, dinumdumi, ikaw mo'y pinakadato sa tibok kalibutan. Eh sa mga dato, diya sa mga butang, pero kubot pas lukot ang kahitan. Wala ba kamo masayon nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o gihatag sa Dios sa Ginoo kaninyo? Gihatag sa Dios kanato. O niya kung imo na siyang lisod-lisod pagsabot, maingon man ang tao, kagihatag na maguna di ay sa Dios, pastor. Di kita magbuot, gihatag na guna, magbuot pagbaday ng tag-iya. Balinaw kita kaigso kay mulusot magunang tao. Siyempre, kada pulong maigsoon na magilusot ang tao, tanawa na kung ako ning pasahon. Di ba, ningon diri o? Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o gihatag sa Dios kaninyo? O maingon man ang taong dunay rason, gihatag na ko na, pastor. Gihatag, di kita'y magbuot, madahag ka nang naghatag mo pa'y magbuot, ayaw ihatag, di ba? Pero sa unahan, atong bantayan, atong basahon ang unahan, natanawa na ko do. Ihatag kaninyo sa Dios. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, pero doon ay tubag. Ikaw o ako, dili tamo'y tag-iya sa atong kaugalingon, kinsa ang nagtag-iya, Ginoo ra gyapon. Na sa pagyapon ta sa mao nga ang Biblia dunay pangutana, pero diha sa pangutana gitubag ang pangutana. Kung ikaw o ako nagtuon ka sa mensahe sa Dios, ayaw paros-paros pagsabot ang pulong sa Ginoo. Ayaw ihaperos. Di ba niingon ang Biblia, kanang inyuhang lawas gihatag kaninyo sa Dios. O niya ang rason sa tao, gihatag na kuna sa Dios, pastor, di kita mo'y magbuot, madahan siya pa'y magbuot na to. Pero doon ay tubag. Kung sa tubag, pastor, dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios.
Siya na apoy magbuo na pertiklaruhan. O niya ingon ang 20, tanawa ako. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Grabe. Unsa di ay ikaw ug ako gipalit na sa atong Ginoo. Labaw pas gipalit kay ikaw ug ako gibuhata sama sa iyang dagkoy. Pero kita mo'y magbuot, maigsoon. Kanunay guna to hagiton ang Dios. Magkara-karagot ang moabot ang dagkong kalamidad, trahedya, disaster. Bisa kung sa pagka-high-tech ng inyong mga teknolohiya sa laing nasod. Daw yun. Diha sa pulong sa Dios, diha sa Biblia, gihan ay nang daan kay ang Dios na hibalo sa unahan. Muabot man yun ang panahon nga kung dili pinaagi sa kalayo gunupon ang kalibutan, dili pinaagi sa dakong dinaguog og linog, daghan na gyud kay mabilin. Kaya ang mga scientists may sun pwede ra man mo puyo dito sa Jupiter tingali sa laing planeta, sa Uranus o uban pang mga nason. Pero ang Diyos na hibalo nas gihuna-una sa tao. Sa panahon sa pagtukod sa Turi ni Babel, natugkad na sa Diyos ang daan, ang katuyuan sa mga tao nga gusto nilang sakon ang langit ug asa yun ang Ginoo. Wala igsoon. Maungas atong kinabuhi din sa kalibutan, pagbantay igsoon. Matag desisyon, matag mensahe, matag pulong, nagdalag ka hulugan sa kinabuhi din sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Madel Palomar na nagwatch-usap sa itong programa. Ilabi na ni Pastor Argos Arias from Bakong diha sa unahan sa Dumanggiti igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor Argos Arias, sa mga Arias family diha sa Atbang sa Kasagangkal, sa mga Biligantol family. Nganing 2025 ano na do'y bala simbahan o balay alampuanan nga Bakondal ni 2025. Kung nagtuo ko gadili ko na pakyason sa atong Ginoo, pero nagpaabot ang insaktong higayon o panahon kay ang matag panahon adunay gitakdang, matag higayon adunay gitakdang panahon. Dili lang ta magdali-dali, dili ta magdali-dali sa desisyon, mag-agad ta sa desisyon o plano sa atong Ginoo. Kay ang plano sa Ginoo pinahimutan, dili pinadali igsoon. Mao nga ang mga alagad sa Dios kanunay rin na silang relax. Ikaw ug ako na nakahibalo sa mensahe Ginoo, just relax. Kay ang Dios nag-andam na para kanimo, para kanako, para kanatong tanan ni adtong matinud-anon sa iyang atubangan. Kay kanang mga taong di kasabot sa mensahe, magkarat-karat na oy. Magdali-dali na. Unya ikaw nga alagad sa Ginoo, presyoron ka. Moabot ang panahon nga ikaw mo'y mahayan. Si Pastor Manggot mauna hinuon eh. Wapagani na hitabo, nagmahay na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Lipahan Badoy from Lunoy, Bai City, Negros Oriental. Ilabi na sa imo nga tibo pamilya Pastor Lipahan Badoy diya sa Lunoy. Kung Ginoo magapanalangin kaninyo. Good morning Pastor Saf. Good morning usap kanimo diya Pastor Jerwel Lipahan. Kung sa tanan nga mga alagad sa Ginoo nga nagsunod niining ato programa, dinis kalibutan mga igsoon, daghan pagitang angay ang tukion, daghan pa kayo tang angay na tong patayan ibig sa tong pinulungan.
matupad diri maigsoon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o gihatag sa Dios kaninyo. Kaning gihatag maigsuon kung hatagan gining problema sa tawo, magproblema biya ang tawo. Nganuman, muingon man ang tao nga ug dili gyud ni sakto pag-ayo, muingon man ang tao, gihatag naman na sa Dios pastor, di kita'y magbuot sa iyang gihatag. Di ba? Kung manghatag ka sa imong butang, nga gihatag sa imong sigataw, nga ang imong gihatagan, dili na ikaw may magbuot, unsaon niya paggamit. Kay imo naman ang gihatag. Di ba? Pero diha sa atubangan sa Dios, ang imong kinabuhi, ang imong lawas, ang atong pisikal, wala gitagana para imong abusaran. Base sa balang kasulatan, gitubag dayon dinhi sa sunod nga definition. Tanaw na ko, dili kamo ang tag-iya. Wow! Ang atong lawas gihatagikan sa Dios, ang atong espiritu kalag tanan kompleto in 100% gikan sa Ginoo, gihatag. Pero kung imo nang dakuon nga problema, muingon ang tao, gihatag na ko na pastor, di kita'y magbuot. Alas, sige, ikaw o ako gihatagan og desisyon na tubangan sa Ginoo. Inyong ubos halagan, muhatag na kita kagawasan. Apan hinumdumi o ayaw hikalimti sa panahon sa katapusang putlok sa inyong gininhawa, nawa na nagkulang sa pagwali sa mayong balita din sa katilingban. Manay tinaodik siya, musugutag sa dili, iwali ang kamaturan, kaya ang kamaturan maghatag o kagawasan. Matod pa diri mga igsoon, dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios. Dito ba tayo? Dili kita mo'y tag-iya sa atong kaugalingon, kundi ang Dios. Versikulo 20. Gamita, gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Kinsay kapalit? Mangutana sa ko, kinsay kapalit? O kinsay kapalit sa usa ka butang? Ang tag-iya nga kumpanya, dili na mo'y magbuot. Sa nagpalit sa usa ka butang. Kung dili ang nagpalit mao'y magbuot, kinsay nagpalit? Ikaw? Ako? Kita sa kalibutan na mahana mawagtang lamang? Ang Diyos. Walay bisan po sa kadako nga atong naangkon din sa kalibutan na makapalit sa kinabuhi nga gikan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa kumagulang Manong Prane Romano Candelario from Cavite City. Kumusta man Manong Prane? Wala pa ko kagayon sa ako nga mag-adto sa bayawan. Ano na po'y katuyuan ang Diyos nga makaadto kumudikta kong basahi. Kaya na po'y gamay nga problema sa Shine FM 95.9 sa FM radio ni Pastor Renato Saison. Pero although maigsoon, mangayo ko mananghit ko sa atong general station manager na kung okay ba. Kaya dili ko basta-basta mga kaigsunan nga muadto ko, mawala ko kapananghit, kaya iya yun ang problema. Pero kay muadto man kong bayawan, doon naman ko ng basay, akong bisitahon akong amigo na si Pastor Renato Saison. Kini mga alagad sa Dios dapat matinabangay. Sa lisod man nga trabaho, sa iyon man nga trabaho, dapat magtinabangay ang mga alagad sa Ginoo. Nagkalain-lain mang title sa simbahan. Dili mo na ito hukman ng ato ang isigkatao. Kaya doon na may mga pagtulungan sa kalibutan nga maghukom sa isigkatao nga otro pagulok man. Ato
atong usisahon kanunay atong kinabuhi igsuon kung takos ug angayan ba kita nga mohukom sa imong sikataw. Nag-ingon ba ang Biblia nga ikaw ug ako gitugutan ka sa paghukom sa imong sikataw? Naa bas Biblia? Kung dili ang makahukom sa tao, maulang gud ang Ginoo. Kay siya mao'y nagpalit og mahal nga bili, nagdili nimo kabayran sa bisan nimo nilibot na kwartas kalibutan. Kay kanang atong gininhawa karon, di yun ang kadugangan usa ka gutlo sa bahandik na atong naangkon dinhi sa kalibutan. Kung dili ang makadugang igsoon, Ginoo ra gyud. Unang sa panahon nga maay pataglawas, dili lang buta manginastigma, dili lang buta magpasikarbo sa atong kaugalingon, dili lang buta magpataas ato ang sugilanon. Kay sa panahon nga ikaw ug ako na anas banig unya, maluoy ang mga tao nimo, maluoy ang tao nato, maluoy ang ato gisikataw nga si pastora ato silang tabangan. Pero natin pinulungan nga sakit sa atong gisikataw, pero diha man gud sa pagpangalagad igsoon nga ikaw ug ako nga nagsunod sa mensahe sa Dios, higugmaon man ginato ang atong kaaway. Wa man po tayo lusot. E kung dili ta mahigugma sa atong kaaway, unsaon man nato paghigugma sa Dios nga dili nato makita? Hello, di gyapon ta katuman sa sugod sa Dios. Kung hatred ta kay pagkatao, kanang manidumdang kag pagkatao. Una nga dunay nagwali mga kaigsunan, kung mag-away mo ang imong banang asawa, ayaw nang hisguti ng lapay na. Ang hisguti karon ang inyong problema aron masulbat ang problema nga inyong giatubang. Di ba kasagarang mag-away ba nag-asawa mo ingon man nga ug nahisgutan atong uban. Di man nagulang kay mo ingon man mga igso nga ikaw asa na tong imong uyab sa una. Ingon po kasawa na Shakespeare ba kakayo, ingon po bana otro po kang latidor, awa na goodbye bulang. Gihisgutan naman ang nangagi, di ba? Gupo tinoon, ayaw hisguti ang nanglabay, hisguti ang umalabot kung asa tapahingon imperno matag langit. Hello, kay kining atong gininhawa dinis kalibutan, ingon ang Salmo 91 versikulo 10. Hapit na ta, nagtungay-tungay na ta. Munang namalandong kos Ginoo, kaabot ba kaha ko anang pang imuhang gilimit nako. Naron kos Ginoo, kung dili ko paaboton sa finishing in line sa Biblia, wa ko'y mahimo. Di sa ko mamugos. Ang akong gilantaw, ang akong gipaningkamutan uban ang tabang sa Ginoo nga makahimo kog maayong panag-ingnan sa isig katawo. Bahalag dauton guta ko. Bahalag i-underestimate lang guta. Okay naman na kayo mo. I-enjoy na ko ang akong kinabuhi. Diha sa pagpangalagan, diha sa trabaho nga gipiyang sa Ginoo, diha sa obligasyon nga iyang gisalik ka na to o gipahulam na to. Labaw sa tanan ang atong kinabuhi, mintras doon napatay kinabuhi siya. Doon ay mensahe si Brother Raymond Emi. Tinoon ganabi sa kung saan pa na mo gamang definition. Matod pa sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 10, ingon diri mga kaigsonan, our life are loans from God. Ang atong kinabuhi, loan. Kung manglon kan ay porsinto kagani sa kalibutan. Gipalit na ta igsoon, kinsay gapalit na to ang Dios. Watay katungod. Kaya kita may magbuot. Atong hugahugawan. O niya sa panahon nga natas balatian igsoon. Asa naman? Diba? Ingon ang Efeso Kapitulo 2, ako kaning basahan. Kay ang mentalidad mago sa tao kung maay paglawas, abusaran man.
bisyo dire, bisyo dito, bisan unsa. Yadvaisan sa doktor makaigsunan unsa ibuhaton. Ay, hindi na nga. Murag yapon, mamatay yapon ta. Ang gituuhan nimo, agwalay hipagkaagan sa pulong sa Ginoo. Ang mga alagad sa Dios nga nagsakripisyo, pagwali, pagtudlo sa kamaturan, pagkinabuhi sa mulok sa kamaturan. Ay magtuo pastor eh. Ay magpatuo di simbahan. Bitaw. Kaya kining among giwali din sa FM radio sa 95.3, dili man ni among awali ma. Ako di ko mo angkon may. Even mga butang, di ko mo angkon. Kinabuhi na ko, di na ko ni angkon. Kaya gihulam ranis Ginoo. Ikaw o ako, dipindi na ninyo, inyo pa ng angkonon. Hello. Apan ang Biblia nagtugan o nagtudlo nga ikaw o ako kitang tanan kining atong gininhawa usa ni siya kalon gikan sa Ginoo. Matod pa diri sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 10. Oh. Mga binuhat kita sa Dios. Kinsa di ita? Mga binuhat sa Dios, dili ta mga binuhat ni Satanas. Gawas o nag-ingon pag Biblia, mga binuhat ang Satanas. Dabay gibuhat si Satanas, gawa man. Ang gibuhat ni Satanas, pagbuba, pagpangawa, paglaglag, pagpatay. Kung sa may giingon diha sa Juan 10:10. O ingon ka diha sa atras ka sa city, ako ka nang basahon karon. Mao man iyang papel. Paguba sa maayong relasyon sa isang katao. Pagubo. Paghatag o kasamok iso. Even sa imong kinabuhi karon. Kung naghuna-una kag dili mao, naghuna-una kag daot, naghuna-una kag baho, baho yun ang imong kinabuhi karon. Pero kung naghuna-una kag pagkamaayos Ginoo, wow, enjoy. Saludo kahit kanina. Wa na kay kabilinggan sa kinabuhi. Pero mawilig kas mga butang, profesyon, trabaho, negosyo, mahimo yun ang Diyos sa tao. Isa kung saan. Makadungog sa mensahe, bugnaw pastor, bugnaw pasbahaw sa sayong kabutagon. Kung mangita nagrason, okay lang. Kaya ikaw o ako, ditagahag kakawasan at tubangan sa Ginoo. Pero sa katapusang butlog sa imong kinabuhi, gamita ko niya imong rason. Kung ayaw paningli ang mga lagad sa Diyos na nagmatinumanon o nagtudlo sa kamaturan diha sa Biblia, dili o dili na ninyo mamahayan ang mga alagad sa Diyos na nagtudlo sa kamaturan. Mga binuhat kita sa Diyos o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alak kanato. Wow. Unsa di ay tuyo sa Dios? Magbuhat ang dautan. Mao pa na iyang ikalipay. Naabas balang kasulatan nga ikaw ug ako gipakataw dinhi sa kalibutan aron ka magbuhat og dili mao atubangan sa atong Ginoo. Nakikson. Kung dili ikaw o ako gipalit og mahal nga bilhin, gipakamatihan sa embutong anak mo si Jesus. Walay ni bisan kinsang bilyonaryo sa tibok kalibutan, bisan ikaw pa'y sama kang Solomon. Hindi yun ka kabayan. Ingon si Jesus, si Solomon nga dato kayo, wa gani siya'y nindot sa katahong sama sa usa ka bulak. Ikaw ug ako, sa kahimtang ni King Solomon, wala lang yun sa usa ka lugas ka buhok. Sa pagkadato sa iyong pagkalangdon sa iyong pagkaduna. Ikinahanglan atong iputang sa atong kasing-kasing una-una. Kaya kitang tanan lumalabay lamang sa kalibutan.
Mao nga ang mga ginikanan ang papag mama maglantaw nas kaugmaon silang mga anak. Kung nakasabot sa iyang obligasyon, sa iyang pagkamahan, sa iyang pagkainan. Apan kung dili gani, mga anak maglapot sa. Apan kung tinuod kang papa, kung tinuod kang tinuod kang inahan sa imong mga anak, mangita kang pamaangi, na sa panahon nga ikaw motaliwan, ikaw ug ako, kitang tanan di magyuta mo ingon nga magpabilin. Magpabilin nga aduna kay ikapabilin nga maay pagtulunan sa imong mga kabataan. Sa akong kinabuhi isuon, dili ko mangandoy taas nga kinabuhi sa kalibutan. Ang akong gipangandoy, makita nako ang akong mga anak nga mahinadlokon sila sa Ginoo. Magkat-on sila pagdisiplina sa ilang kaugalingon. Magkat-on sila respeto sa ilang isikataw. Labaw sa tan respeto at ubangan sa Ginoo. Amen. Ano na yung mensahe si Brother Manong Prani Romano Candelario? Salamat sir sa imong sacrifice and understanding sa anak rabod o makalugan. O ang importante nga makahibalo ka sa akong problema. Salamat sir sa imong beautiful program. Una sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Pastor Saf. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan, igsoon. Dinis kalibutan, matakusan nato, doon naman ko'y nagkalaing-laing nga nabitaw nga balakon ang Diyos. O hanay ba sa kinabuhi? Mamangani ang Biblia nga nag-ingon, ang Diyos naghatag kanimo kung nagkalaing-laing hiyas. Musugot kag sa dili, kung ang Diyos may naghatag og hiyas kanimo og kanako, muabot gud ang panahon nga anak gud ka ipahimutan. Amen ba? Musugot kag sa dili, bisag dili pa kalayhan anak nga trabaho, ihatag din sa Ginoo. For example, di kalayhan nga mahimo kang pastor, dili kalayhan mahimo kang magtutudlo, dili ka mahalayhan nga mahimo kang unsay giha nakahimtang nimo karon. Pero kay ang Dios may magbuot nato, dili man kita. Hello. Dili kita. Kung maayo kang mo play sa gitar, maayo kang mo play diya sa mga instrumento sa simbahan, kana dili gyud na imo ha. Pero imo na siyang ang kunon nga igsuon, nagpasabot nga imong giinsulto ang Dios. Tinuod dili. Tinuod dili. Gibuhat ko tama igsuon, tanawa ko diri. Ingon diri sa JC, mga binuhat kita sa Dios. Kung nag-ingon pa ang Biblia, mga binuhatan Satanas, di si Satanas may atong simbahon. Kung binuhatan Satanas mga kaigsuonan, di ang atong batasan o tapari ang Satanas. Pero doon na may mga Kristohanon pa rin batasan ni Satanas. Doon na may tao nga gibuhat sa Dios sama sa dagway sa Ginoo nga ayang batasan parehas dagway ni Satanas. Hello. Mga hipokrito. Kung unsa ko'y kahimtang na ito, maura ko na ko. Di ba? Kung maura, di mag-enjoy ta. Kung naakas balatian, naakas kahimtang, naakas kanindot, ayaw mahay ang Diyos. Hinunua pasalamati siya, nga doon na patay kininaw. Mangutana ko karon, siyog doon na ba sa'y usa ka pangutana na nagmahay siya sa tubangan sa Ginoo? Uy! Siya pa'y angayan kung imong basihan. Nga tanan niyang kaptangan, iyang asawa, iyang pamilya, tanan! Gihukasan siyo. Lumiingon siya, gamay na iyang pinulungan. Hubo ko nga gikan sa sabakan sa akong inahan, hubo sa kumupauli nga tos lubnganan, kay mao panay akong nasabtan pinagi sa balang kasulatan.